Does everybody deserve a second chance? Yes, meron. Unsay ko? Yes, tapos ha. Ay, wait lang. Does, Unsay language ang gamiton? ikaw bala, pwede ka mag-English, mag-Bisaya, Tagalog. Okay. Okay. Does everybody deserve a second chance? Kanang pwede tanan makakuha og second chance. Nga naman. Kay kuan kanang May pinagdadaanan ka ba? Wala naman po. wala pod kanang gusto na nako makuan niya. Ang ubang tao deserve ang second chance kay kuan kanang dili man tanan niya nakahibalo kung unsay gibuhat nila pinakauna busa. Na sila ay pagsisisi nga na then mahatag to nimo second chance. Kay binuhatan na nimo. No. Does everybody deserve a second chance? No. Nga naman. Kay wala ko uyab. Ewa kayo, Yab. Gaba. Gago! What if na kanang makibalik sa imo or what if na tao nga makikano sa imo? Tagaan ba nimog chance dili? Hatagan, siyempre. Tagaan. Pero wala lagi uyab. Wala ko uyab ba? Does everybody deserve a second chance? Yes, Nga naman. para may bawaan ganyan unsa ko ka seryoso. Pero siya seryoso ka na sa imo ha? Maybe. Nganong maybe man? Ha? Nganong maybe man? Base na sa bagong nakitaan ka ron. Base na siya nakita nga mas dako. Dako gugma ba? Dako gugma. Mas dako ko. Mas dako ang imo ha? Ang gugma ha? Does everybody deserve a second chance? Wala ko kasabot. Wala kasabot, di ka relate kay wa kay uyab. Gago! Kabalo ko nga di ka kakasabot kay membro kay mas bugo. Does everybody deserve a second chance? Nay lang. Does everybody deserve a second chance? Yung mabiri kay maluwa. Manghihi ka ni, basa ka. Ambot lang. Ano abot lang, kadi ka ka-relate lagi. O gani. Ewa kayo uyab. Na po din. Na? Pero wala na. Wala na. So wala na gyapon mo. O wala na dyan. Gaba. Gago! Okay, does everybody deserve a second chance? Ano man, hugot kayo? Does everybody deserve a second chance? Yes. Yes. Ikaw, deserving ka katagaan. Oh, Siya. dili. Anong dili man. Ang ano kayon makanga-deserving tanan Tagalog chance? Kay unsa? Oh my God. Ay kung ngisi-ngisi, paakon ta karon. Cause there's something in the way you look at me. Ako ba sinay chance? Wala. Sakit kayo? Sakit? Gaba. Bitaw. Nga naman. Lagi. Di siya Tagalog chance kay pasakit talaga siya. Sakit kayo. Sayo magug ka ng wag-wagod. Dili ka. Gago! Does everybody deserve a second chance? Depende kung naibuot. Unay buot. Ikaw wala makaibuot. Bala na. Wala na. Basta kay mapadayon diya po relasyon. Ayun. Yes. Gago! Okay, does everybody deserve a second chance? Yes, of course. Nga naman. Si Jesus man gani yata og second chance sa tuwa. Ba, ikaw ba ka ha? Yes, Wala kay uyab. Of course. Pero nagbulagon mo, di ba? Ako, O, wati mo balik siya. ambot lang lagi ba kay sakit naman gud. Sakit na. Basta Basta sakit, lami daw. of course tinod yun na siya gyud. Tinod. Tinod nagmudugo. Okay, membro ka sa manyak, yapon. Asa din na bay? Gago! What if third party ang rason? Mahatag ko ba kag chance, dili na? No, because choice na sa lalaking mag-cheat. Or Choice niya. Nganong higpit man kay nga di na ka mahatag chance ya ka? Lang kay choice biya na sa tao dili kay ingon nga sorry wala ko nadala lang ko sa iya ha so Biktima gid ka, no? no. What if third party ang rason? Mahatag ko ba kag chance o dili na? Matag, siyempre. Ano man? Third party ba? Nangita sa glain? Oh. Tapos naitabo sila ha? Sige lang, kay ako may nakauna. Ikaw nakauna. So tagaan na lang og chance. What if third party ang rason? Mahatag ko ba kag chance o dili na? Dili na. Ano man? Kanang giano na ka ba? Ginangita na sa glain ba? Na nasilain gipa ila-ila pagit sa imo ha? Di na ako kay Easy boy mo. Easy boy. So mag easy get or easy boy? Easy boy. Easy boy ka. Nganong dili naman mo sa tagaan? Sakit kayong buhat. Basin. What if What if nawala lang yung gana sa imo ha? Makibalik ka ba ka dili na? Dili na. Dili ka makibalik. So mangita na kaglain. Mangita na lang. Ang pangutana na kay tao nga pangitaon pud ka. Na. Naagro. Salig lang. Salig lang. What if third party ang rason? Mahatag ko ba kag second chance dili na? Depende Nangitag laing karne ba?
Depende yan eh. Depende. Kung ikaw ang nasa sitwasyon, deserving ba katagaan og chance dili na? Deserving eh. Deserving imong naong. Gago! Ako Ano man nga na kayon maka nga deserving katagaan og chance. Alam, kay ako na jud ni. Kinatol na gani ka tagaan pa kag chance. Ano jud na? What if third party ang rason mo hatag ka ba kag chance dili na? Dili na. Anong dili na makamatag chance? Di kay shot. Gamay siguro iya ha. Ngali. Yang gugma. Tinuod yun siguro to ba? Sa kani o gamay daw imo ha. Gago! If third party ang rason or nangitaglain tagaan ba nimo og chance dili na? Depende sa iya. Ano man? Kaya nakita naman sila eh. Oh. Wala ko ilabi. Ikaw nangita ba kaglain sa kadula pa? Wala. Wala ka di mo sa ka makitaglain. Oo, bakit ba? Gani ka balusad ka. Oh, wala. What if third party ang rason tagaan ba nimo og chance dili na? It depends on the situation. What if kung ikaw ang nasa sitwasyon deserving ba katagaan og chance dili na? Oo, kita ko ba ta nobody's perfect. What if siya ang mangayog second chance? Ay tagaan kay nobody's perfect ya. Dawaton nimo. Dawaton. Tanga lang gid siguro yapon ka. Dili na sa tanga gid Dili ka ba. tanga. That's real love. Kung ikaw ang nasa sitwasyon nga nahitaglain, deserving ba katagaan og chance dili na? No, because kanan Dili na ka deserving tagaan og second chance. dili kay. Ano man? Gibuhat naman to na ako, dili na ako makuan ang kuan niya sa kong wala na siya din Kaya siya. ikaw ang nakasala. Oo, wala din siya trust ako, so di na din mag-work ang relation. Sa klase nga trust. Trust condom. No. Gago! Trust ka nang pagtiwala mo sa katao nga dili na siya mag So dili lagin mo sa tagaan. dili. Man nga naman. Sakit. Sakit na gid ka? Wala. Gaba. Kung ikaw ang nasa sitwasyon, deserving ba katagaan chance dili na? Kung ikaw ang nahitaglain ha, deserving ba katagaan og second chance dili? Maybe. Anong maybe man? Kay Basin membro ka sa katol. yaw basta. Dili loyal. Loyal. Anong man, deserve bang katagaan og second chance? Kay yatagan na ako siya chance sa Oo. una namong relation. Pero wala lagi uyab, di ka ka-relate. Oh, dili ko ka-relate, wala mo ko uyab. Wala kayo uyab. Gapaabot pa. Paabot pa, di na maabot. Kung ikaw ang nasa sitwasyon, deserving ba katagaan og chance dili na? Ulo ko balo, depende sa iya. Kung ikaw ang nangitaglain ba? Anong depende man sa iya ha? Kung tagaan ko niya chance. Naglaom gyapon day ka. Uy. Marupok ka lang talaga. Kung ikaw ang nasa sitwasyon, deserving ba katagaan og second chance dili na? Not that chance. Tatagaan ko niya chance. Tagaan gani mo og chance. Oo. Ano naman? Gwapo biya. Gwapa. Ay, Gwapo. kinsa gwapo? Siya. Ako. Siya di ay. Bakit? Pangit siya. So tagaan mo og chance. Oo. Membro gyapon kas tanga. Natural. Kung ikaw ang nasa sitwasyon, deserving pa ba katagaan og chance dili na? Deserving pa siguro. Deserving pa siguro. Pero dili na makalim sa tagaan. So para mo tabla-tabla ra. Mamayot na lang. Di lang guro. Dili na lang ka. So ano na lang, forever single na lang ka. Oh. Kasi na kay gusto i-message sa iya ha. Wala, pag-amping na lang kung asa mga garon. Oo. Kung na kayo mga problema, igna lang ko kay nara ko yung perminti.